Personal nga kalagot ang gitan-aw karon nga hinungdan sa pagpusil patay sa usa ka call center agent sa IT Park Dakbayan sa Sugbo. Gila ang biktima nga si Deo Gracias Guda III, 21 anyos, nga lumad taga Lipas City, Batangas, apan nagtrabaho sa Sugbo. Base sa CCTV footage, mga alas 12:45 sa kaadlawon, si Guda naglakaw padulong unta trabaho sa IT o I-1 Tower dihang gitawag sa suspect. Dihang miduol ang biktima, gipusil kini diretso sa armadong lalaki kinsa daling misibat. Pinaagi sa CCTV na sayran sab nga ang suspect naghuwat og 10 minuto sa wa pa miabot si Guda. Matod sa kapulisan nga posibleng personal nga kalagot ang hinungdan sa krimen human nibutyag ang inahan ni Guda nga dunay karelasyon ang iyang anak nga call center agent sab. Dugang sa inahan nga minyo na si Guda og dunay anak apan ang mag-ina anaa sa abroad nagpuyo. Kasamtangang nagpadayon ang investigasyon.